Maadjong adlaw ni Jong tanan. So for today's video is magama kog Shoyu Ramen from scratch for the first time. So balikon ho first time. So syude. So first thing first nga buhaton nato ani is magkinahanglan ta og 300 grams nga harina. So bread flour ang gamit ani no. So gitimbang pa jud ni kay para sigurado jud ba para wala jud tay palya aning buhata. Uya karon is magkanahanglan ta og 125 ml nga tubig nga asinan nato ni og 1 teaspoon so gipang timbang jud na siya kay para jud di jud magkapalpak-palpak and a pinch of baking soda kay wa man ta atong lye water baking o sa to lye water powder or something. So a pinch of baking soda pwede daw siya alternate. And then little by little di mo siyang ibutang sa ato ang harina. So gi-shift ng harina ha ano ba giag-ag kay para jud buhaghag ang resulta sa atong harina. And then once nga murag mainadto na siya kanang dili pa jud ingon bitaw nga ga-form jud siya isud sa nimo na siya sa ziplock. Kay ato siya ni sang pahuwayon og mga balig usang oras. So while gahawait ta nga gapahuway, so galista sa kus mga kinahanglan sa mga ingredients. Kay since first time man is ano kay wala man jud koy alamag jud mga ramen so nag-undergo jud ko og mga research and everything. Unsa gi-apply ra no siya giusa ra no ani. Nya after ana tumban-tumban nato ang ato ang ginama nga katong harina ba. So kay tumban-tumban man nato, syempre magmidjas pod ta kay po ingon nga grabe na po na imuhang ang imong ramen noodles. Uy, imo man ang gitamak-tamakan, oy kita ra mo po kaon ani. So ato na siyang gitamak-tamakan kay para easy para dili jud bag hawoy ni atong bukto na to ani. And after ana ibalik sa ziplock and leave it for about 24 hours, o di ba? So it will take 24 hours jud para lang makakaon kog a bowl of ramen. And after ana ningdong ko og kanang pagkaugma ning dong kog merkado kay para mapalit kog mga bukog-bukog o di ba kay magkinahanglan kay ramen gani ni no. So magkinahanglan taog ka ng bukog-bukog nya. Shout out ko aning kuya nga ni sugot jud siya nga bukog ra akong paliton. Kay bukog ra man jud akong kinahanglan. Kay ato lagi broth lagi nato sa ramen nya magpalit po ta og mga kanang mga gulay-gulay sagol na to sa kuan pero wala din po ta kinanan sa mo og gulay aning kuan na. So pag uli no sabay diretso na jud ang trabaho kay awan na jud gibalansi jud ning oras nga 3 hours nga back and forth na siya. Apil na katong ning hapit pa jud ko og mall kani palit pa jud ko og Japanese soy sauce lagi. So dapat sakto jud sa oras nga alas 3 makakaon na jud ko og ramen. So first nga gibuhat na puno ani is awang gihumuwan ang katong mga bukog-bukog nga gipalit nato og ganiha og tubig. So humuwan nato ni og mga balig usang oras daw. Kay para daw kuno ang katong mga dugo-dugo kuno sa karne ni mulabas kuno before nato ni siya di pa jud na siya mao i-blanch pa jud na nato unya karon maglata di po ta og siparit nato nga kaldero maglata po ta og manok duha ka buok kay para man ni sa ato ang murag chicken stock food ba instead nga magamit ta og chicken cubes magamit ta og organic kay siyempre from scratch man gud atong gisgutan good so dapat jud scratch jud atong pangbuhaton unsa karon while ga kanang gahumo tong mga bukog-bukog galata pug ko sa manok so wala jud ni pahuway no so paghuman na nagakuha pa jud ko sa mga kahoy so madjud ris papakagikuan na kog kahoy nanay kahoy dandiri sa likod so everything is ready na di na kumudagan pa dito sa libon di ba so pagkahuman na after 1 hour awan ang gizabo ang tubig gihugasan unsa ibutang na po nato ni sa kaldero. So ato na po ni siyang itak-ang sa kadso pero di pa rin siya mao. Dapat pabukawon pa nato ni siya kay murag ang tawag ani siya blanching pa ni siya. So once gani murag na blanch na siya idzabo na pud ang tubig o di ba daghan kay process mo kaon naman ang dakaw nga bowl of ramen. Di ba? So ana na siyang gi-blanch hugasan na pud nato na kay syempre sila manggod ang ilang sabaw manggod ganahan manggod sila hinlo ang porma sa ilang sabaw di para sa ato og magsabaw bitaw tag baboy ganahan ta atong mura naga galumot-lumot na bitaw ang agi pero ang mga Japanese di ganag inana gusto silang mga clear style of soup di ba pagkahuman ana gagamit na kog mako nga kaldero kay para jud luag inigbutang sa atong panakot so gibutangan ako siya kumbo unsa pa to shiitake mushroom luya garlic unsa sibuyas dahon unya onion nya gibutangan na to og tubig so mura to siya so ang kumbo no is mura na siya og kanang murag halamang dagat na siya. So ma-search na po yung unsa nang combo ba sa Japanese po na sa nga kuan lagi kay pampalasa lagi po nila. Unya karon gitak-ang na nato ni. So dili pa nato sirad aning kaldero kay dapat pabukawon sa daw nato ni. Grabe jud akong research no. So pabukawon sa nato ni balig mga 15 minutos unsa kuan nato na og katong mura bitog mga
Unsa tawag ana kanang gabukaw-bukaw sa taas o mga impurities. Mo tawag ana niya. Unsa once after 15 minutes nga gabukaw-bukaw takuban nimo uya katong manok nga ang gilat-an gidzabura puno adto kay mura man ni siya moy pampalasa po natong apil ba. No so diram po nato iapil ang manok kay dali ra baza na siya madugmok. So naglata ra ko separate niya gibutang nako. Uya karon magama ta karon para ni siya sa ato ang itlog. So chuyo, suyo, unsa na siya saki og mirin. Unya gikamayan kay ato aman siyang ihumo ang itlog ani. So next step nga gibuhat na pud nato ani is awas sa dinang gipabukawan di ay magluto na po kog itlog. Asinan din na siya kay aron daw ko nung safety daw ko ang itlog. Pero ako po sa ang style pod kanang kuan pod siya kalata jud ning iring. Kani bitaw nga voice over tan sa mo apil ang iring. Tanawa ni mo si Yuji murag nay kaduwa. O namatay na magud ang mama ni Yuji so feel no iyang mama iyang kaduwa ni kay murag dani dapita man to gilubong. Murag ikulbaan ko ning dapita ba. May nakikita ba kung wala nakikita? So karon pagkaluto pa sa atong itlog, so gihumor ra nato dazon sa tubig no, pero dapat jug kuno, ice jug kuno dapat na kay para bitaw kana aron siguro magrani jud nga itlog ba pero kay wam koy ice lang na zamo daghan kay buhat jud kinadlanganan jud ning pagkauna ni pero grabe akong pasensya 99% ang akong pasensya so ning kaon sa kog itlog kay murag mapasmo ko ning kalakihan liman ka nga nang mata pa kog alas 5 sa buntag ninggikan kog alas 6 unya na uli ko nabalik ko mga alas 8 ni abot ko sa amo mga alas 9 so karon awa na gibutang ang katong awang gitimpla bitong murag mga tuyo-tuyo ya gibutang ra sa ziplock kay para lagi pampakulor sa itlog pampahumo pampalasa. Ya karon magama na po tagtari ang tari imo ni siya ang panglasa sa imuhang broth kay katong broth nilat-an ra to wa to asini. So mag measure ta og tuyo murag di na jud no ma-explain og pila ni ang mga gipang measure ani ba i-search ra man po nidyo kay ako nag-research ra pug ko. So pag humanog mix ana gipangmutan na saki mga mirin mga nana. Aw ara po nang gipabukawan unsa karon maghumo na po taaning unod kay kaning unod dapat itappings man ni nato no kay kani bukog-bukog rubaza ni so awara po na siyang gilat-an gisuda po na siya sa kaldero pero ang uban jud ang pinakakuti-kuti jud bitaw nga Japanese style ila pa jud na siyang timplahan og separate pero kaning ihumo ra na jud ato lagi masabaw ra lagi ni siya unya ning palit pa jud ko og kanang tawag aning panaksan bowl nga Japanese jud kay kaning Japanese style dragon bitaw drawing nila mga bowl ya karon pagkahuman ana so sakto jamo 24 hours gikan ko naggama sa awang ramen noodles. So awan na siyang gipahuway sa ref. So pagkahuman ana atuan na ni siyang himuong noodles jud. So gi-flat ra na siya. So awan na siya gibutang sa pasta machine nato. So madyo gani nani no murag less jud kayo ang hasol kay di jud ta pa mauwan. Kay nana may murag mo flat imora man na siyang libot-libuton ya pagkahuman ana nana poy pang slice, di ba? So last kung nakahawid og pasta machine katong senior high pa ko nya karon pa jud ko kahawid nya kato pa jud kay murag nakahawid ba ko adto murag ning tampo ra man siguro ko murag ding tampo ra jud ko tong time nga naami pasta machine kay mo lagi amo ang laboratory lagi nagtampo lang mi puro murag wa ko kahawid nga nagama og pasta so I think this is my very first time jud nga nagama jud ko og handmade noodles o di ba nya karon katong unod gyud gituyuan na to siya kay kuan ano ipo murag mula sa lasa po siya o nya nag-slice na pug ko og sibuyas dahon kay mga pang toppings man siya. O yan naa po ko'y minma, so bamboo shoot ni siya no, gikan pa dito siya Japan, di na pa dito itong last uli na ho. Nya wa dito kan lagi kay magama lagi ko gramin. So awat to siyang gitago-taguan jud sa ref. O yan katong unod, awara na siyang gislice. Actually ang chaso no, dili jud inanig barog, pero katong gikanan bitaw jud no sa puro, inani ilang gigamit nga klase nga unod like actually ganahan jud ko. Nya pagkahuman ana, tawag ani giluto na pud nato ang ato ang noodles. So for 1 minute ra ni siya. So 1 minute ra natong giluto sa gabukaw-bukaw nga tubig after ana i-rinse nato sa tubig kay para mawa ang mga starchy something onza ato ana ni siya isa-assemble o di ba? Unya karon kaning ang broth kay wa man din ni siya manaog sa kadzu. So mura jud ni siya na iti. Mura po ni siya na ispiso pero madadara po ni siya tan-awan ni unsa siya ka ispiso no. Kay mura magnahurot na ang ato ang broth kay wa man ato nakalimtan lagi na busy og kanang toppings ya karon gisagol na natog tuyo katong tuyo nga ginama no ganiha gisagol na to ana og katong broth o di ba so kamo nay bahala atong tan-aw giunsa to no kay daghan kay kung chika nakalimot ta kung unsao to pag chika unya gibutangan siya itlog minma o nya kamabuko bay tawag to ani kamabuko unsa mo na siya so mo siya ote mo jud akong nakan-an didto jud sa Asahikawa dito dili sa Sapporo sa Hokkaido.
Like dili sa mo ko fan jud og kanang ramen at first jud. So mo nang dili kay ko tigkaon, pero katong pagkaon jud nako og kanang ramen dito sa Asahikawa. Nakaana jud ko nga kay bon ako unsay favorito no nga ramen. It's Shoyu Ramen. Kilami jud dabis. Like pili-pili lang pod sa lugar sa Japan nga nay mga lami nga ramen. Kay if lami lang jud tanan no. Actually pag first try pa lang no sa ramen, maana na ako, ma-favorite na nako. Pero naalang jud kanang exactly nga ramen jud nga mas bet jud nako. Mo jud tong natilawan jud nako Asahikawa. Di jud nako masundog man. Lami jamo jud to. Og mao na to. Salamat sa mo sa pagtan-aw and that's it. This is Miss Cynthia. Gipagaw jud kog um-explain.